Lago tayo oy. May pagmundang. Lagot tayo. Uy, ngano sige makagyaw-yaw diha? Naglagot na pud ko te. Oh, ngano naglagot to mapug ka? Ning ana si ma'am. Nanay pulo ka manok si papa. Unya, waad duha. Pila daw bilin. Oh, unsa man day tubag nimo? Pulo, isod sad. Ha? Hay naku te. Labaw pud kang bugo. Hoy, Ulawan ni nun ko da. Nagkulis man dayron. Payon ni mo, man ko. Napay ma'am. Tama akong answer. Maliyan jud ko. Lago tayo oy. May pagmundang. Lagot tayo. Uy, ngano sige makagyaw-yaw diha? Naglagot na pud ko te. oh, ngano naglagot to mapug ka? Alangan to no. Mas tama akong answer. Kamalian na pud ko. Naunsa pug ka lang nga? Kadaghan ba nimo concern ana imong maestra? Oh, unsa day pangutana sa imong maestra lang anong gimalian man ka? Ning ana si ma'am. Nanay pulo ka manok si papa. Unya, waad duha. Pila daw bilin. Oh, unsa man day tubag nimo? Pulo, isod sad. Ha? Unsay pulo koy? Nga ang napulo, kuhaan og duha, 8 na lang nay mabilin. Hay naku te. Labaw pud kang bugo. Hoy, unsay bugo? Lang, mali imong answer. Mao nang gitama ka. Te, kaon sa man ako pagkamali. Natama man ko. O sige daw be, giunsa nimo pagkatama? Di ba mauni pangutana ni ma'am? Na daw na pulo na manok si papa. Kunya, ipaiyaw ang duha. Pila may bilin. Idi walo na lang nabilin. Kaya giihaw man ang duha. Hiya ka na malikte. Pulo gihapon. Op. Ay sagrakte. Pangutana sad sa ako. Kay kabalo kog answer. Sige daw be, i-explain daw tarong kay wa ko kasabot. Kabalo ka te. Pulo gihapon ang bilin. Kay dili man ipaiyaw ni papa ang duha. So pulo gihapon. Sa ako galing birthday. Wa ganin niya kiihawan. Unya manilasan pa yung duha. Piri wrong. Hee! Kapilusupuan ning bataan eh. Sulod na dito. Di ba tama ko?